May kalambigitan sa kuryente ang anggulo nga gisubay sa Cebu City Fire Station sa posibleng hinungdan sa nahitabong sunog sa usa ka K-pop o K-fashion store sa usa ka mall sa Cebu City niadtung Sabado, pasado alas 2 sa kadlawon. Sa bodega sa naaswing tindahan, gikatahong nagsugod ang bagang aso. Hinuon dali kining narespondihan sa mga sakop sa emergency response team sa mall ug sa mga sakop sa Cebu City Fire Station. Nahiagom usab og water damage ang tapad ni ining tindahan sa mga sinina. Alas 4:14, hingpit nga napaong ang sunog nga giisa sa first alarm. Wala hinoy gikatahong naangol o nakalas sa mong sunog nga nagbilin og 2.5 million pesos nga danyos. Sa bakudlo ning balita, wala pa giluwatang pamahayag ang mall kalabot sa insidente. Doon na pa'y power supply ang maong mall, no? O paitan, why kanang mga wala na ibot ng mga electrical appliances. Nga na, posible man na. So, doon na ba kay kanang doon na yung mga defective na pa ilang mga electrical wirings, no? O takibaw, unsagi, nanganong nag short circuit or whatever. That's why gitutukan pa sa ato ang mga investigators ang